Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? Adlaw dahil itong Merkulis no, pizza 25 no, sa buwan sa Marso, tuig 2026. Kung karon no ato ipadayon ang laing sumpay ning sigilanon o sa dili ipadayon no, sa tao kay ko no kang James Salvero. Salamat kayo idol no sa pinaminti nimong pagsunod sa mga sigilanon no. Kung sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Karon no, di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 32 na tanong mga ka-listeners, mga ka-followers no. Si Andre o si Ethan. Hinahinay nang na-open. Hello, Fiona. Ethan? Kumusta, Fiona? Ethan, I miss you. I miss you, Ethan. Mayo kay naka-access ka na nako. Kisairan ka na di ani Andre bahin ako. Maragwa niya mapati ang akong gisulti. Ethan? Kumusta si Andre, Fiona? Ha? Kadiyot, maniguro lang ko. Nabati mo ba ako? Ha, Ethan? Nakadungog ka ba na ako? Oo. Nabati ko ikaw, Fiona. Abi ko bagwa. May gisulti ko nimo. Nangutana ko nimo. Og nangumusta ko ni Andre. Ayun siya. Si Andre, tuwa sa laboratory. Busy sa iyang pagtrabaho sa imong lawas. Sayri niya siya kung dili na busy. Nabuot ko makigsulti niya. Oo. Suldihan ko niya siya. Nasabot kong may tuyo ka na ako. Kami sulod ka sa link nga akong gituhuan nga gihatag ni Andre kanimo. Ha? Unsay akong ikaalagad kanimo, Fiona? Kuan. Kining... Kuan lang. Nakalitan lang ko ini imong karong sitwasyon. Kaya naka-access ka na nako pinagi sa computer. Gamit ang internet bisan wala ang akong physical nga presensya. Apan nagkasiguro ko, nagipasabot ka na ni Andre sa tanan. Kung ngano nga naingon ko na ini. Napasabot na ko ni Andre. Maayo, kung mao ka na. Yun na. May nabatiktan ko nimo. Unsa ka na? Nang hubag ang imong mga mata. Gikan ka bang nakilak? Ha? Kuan. Kining... Dili mo na ako mistil pang tubagon. Ethan. Bay na. Naibalo kong may daghan ka pa nga buhaton para sa opisina. Dili ko ikaw buot nga disturbohon. Ethan. Bye, Fiona. Kadiyot. Ethan? Ethan? Mura siya naglikay na ako. Ethan? Kinalang mahuman ko ang general structure ni Ethan. Hindi magadlaw. Labi na ang niyang skeletal framework. Aron nga kung mahuman ko na kini, mahinahinayan ko na sa unya ang pagbalik og install sa iyang mga bago ug upgraded niya nga mga hardware. Aron sa ngadto-ngadto, mahinahinayan ko na usab ang pagtap ug pagkonektar sa iyang mga wirings ngadto sa iyang matag circuit. Kung mahuman ko na niya kining iyang general structure, kinahanglan pa kining moagi og daghang mga test. Dili lang sa water test ug fire test, ug uban pa nga mga test nga gikinahanglan og mahinungdanon kayo. Si Fiona.
Si Fiona ka nang sa gawas ng laboratory. Sa iyang tuyo. Fiona, naibaw kong nabati ko ni mo sa gawas. Nganong igo ka lang nagbarog niya, ugwa magtingog. May problema ba? May toyo ko nimo, Andre. Apan buot lang ko maniguro nga dili ko makadisturbo nimo. Sod. Pero tingali, Sod. okay ra, musuhod. Nabati mo akong gingon. Sod. Salamat. Gikasubo ko, Andre, nga gisamong tagid ka. May problema ba? Salamat. Nagihatagan mo ko gigayon nga makasulti si Ethan. Moro ba ka na mo tuyo? Nangumusta nimo si Ethan. O, may buot lamang sabsiyang ipaabot nimo. Unsa ka na? Sulti. Obvious na kit nga mahisapta na si Andre. Ana ako na matigdan the way siya nga manulti nga rin ako. Marapag dili na siya buot nga magpapiling ko din sa iyang panimahe. Nangumusta ko si Ethan ako. Ug nagpakisayod kung kanusaan ako matapos ang akong gimbuhaton. Ngadto na sa iya unya nga pagbalik sa pagka-humanoid robot. Ug buot sab kuno siya nga magigsulti na ako. Gikasubok ko, Ethan. Nga dili pa ko makahapag kanimo gigayon. Apat sa mong panagsulti ni Fiona, nabasa ko siyang panagway. Sa tuno siya mga sulutian, nga hesitan siya nga rin ako. Nga murabag, may kahadlok na siya nga rin ako. Dili ko mabasol niya. Ug labaw ng dili ko sa mabasol ang akong kaugalingon. Kung ganong naingon usab ako nini. Kay bisan ba kung wa ko mag-expect nga ingon nini ang may tabong dagan sa tanan nga uban ka nato si Ethan. Ug bisan pa nga ako mismo ang miumol kang Ethan. Aron nga ang kanhi konsepto na himo na nga realidad pinaagi sa siyensya. Gamit ang modernong teknolohiya sa artificial intelligence. Apan dili ko lang gitiyon. Ug bisan dili angay nga batiyon. Kay si Ethan, bunga lang sa kanina kong imahinasyon. Ug dili kay kanalan, makauuwa usab kini nga ang kunon. Apan dili ko gid kalimdan ang akong kaugalingon. Ngibipati kog silos kang Ethan ngadto kang Fiona. God. Gamay na lang yun. Jutay na lang pailo pa. Masulbad ko na kining mong problema. F equals Q close parenthesis V times P sa Lorentz force. Ano sa bang solusyon o formula sa pagsulbad, sa pag-analisar, sa pagbanabana sa magnetic field nga gikinahanglan. Kining maong proseso mao ang magnetic force analysis. Diin kinahanglan usab ang magnetic field intensity determination or computation ngadto na sa electromagnetic simulation or modeling. Professor Charles. Oh, wait! Hinampak! Animal! Animal kasta ng mga animal, bravo! Hinampak ka! Nawaklin ako ang ako mga gamit sa pagsulbad o computation! Nanong imo manggiwakli, Professor? Mangutana kang ganong akong nawakli! Mangutana ka pa! Nangutana bitaw ko. Bausan sa noong kunimong pangutana. Saon? Animal ka sa tanang mga animal, bravo! Hinampak ka sa tanang mga hinampak!
Palibog ba anak Frop oy? Unsa mangyud ko ani? Animal sa tanan nga animal o hinampak sa tanan nga mga hinampak? Dili pwede magpili. Mapatay ko ikaw, Bravo! Mapatay ko ikaw! Agay! Utaw ka man di ang animal ka nga akong isikaran. Agoy! Ipatawagan ko sa hepe. O gaganyara ko na siya na paabot na ako. Pwede ko nung suko. Si Colonel PG. Siya ka na may gawa sa opisina sa hepe. Usa na, Police Officer Candice. May resulta na. Ha? Unsay may resulta na, Colonel PG? Unsay puti mo ipasabot? Unsa? Mangutana ka, Gusa. Ato ang inyong hipi. Aron masayod ka kung nganong gipatawag ka. Colonel! Colonel BJ, kadit lang! Sir, Oh, shit! Huh. Ano mahadlok man ko? Ngawa man ko hinunduman nga nakahimok kong sayop. Ho, magyud! Bitaw, ako na hinuon nga nagtinarong sa akong pagpanerbisyo. Mao na hinuon ang nakita nga nakahimo og sayop. Kana hinuon diha mga obvious kaayo na akong mga kauban, nga mga abusado kaayo og notado. Wa na hinuon makit-i nga nakahimo og sayop. Huh. Naong ba yun ni Colonel Beji? Murag kinsang libyo ha. Ang hustong panahon na lang ang ipaabot para nimo, sir. Mahimo makalingkawas ka panhigayon na. Pero dili ang tanang panahon imo ha. Mabungko or gihapon ka. Hepe, mahimo na nimong suspensohon si Gomez tungod anang iyang kibuhat. Kaysa kabag-o pa niya sa serbisyo, ingo na siya ang nagkawahinungdan o kabusada. Mahimo nimo siyang ilabay at mga critical area, sir. Patagmana, kinagpakauwa na sa imong pagkahipi. Kapoy na. Dukal sad kayo. Kinahanglan na yung kong mapaway. Bisig pila lang ka oras ang makarecover ko. Una pa na ko ipadagan kini kung nasugdan nga kibuhaton para ni Ethan. Pastilan ang akong cellphone. Nawakin ako. May gani kayo wa madayon kahog. Kapoy na kada. Yun na. Missed calls. 7 missed calls. Ug gikarikantes. Gituyo ko kini pagbutang sa silent mode aron dili ko madisturbo sa akong trabaho. Pero sa bagay ang tuyo. Kana kay miabot ni ini nga kinagdanon nga missed calls. Nagpasabot lang na importante gyud ang iyong tuyo. Shit. Naunsa man ni Hipe ha? Gamuto umalag istorya. Kung kinsa may nagsulti niya nga involved ko no ko og drug trade, mapakitag ebidensya, kasuhan ko. Trial pa yung publicity mo ni ila? Yan na. Shit. Si Colonel Pechi. Sa bahis ni tawana. Gikan siya sa opisina sa Hepe kaganiha. Murag tagtuta na hinuong kung siya nagbinuang nako da. Mahibawan kanina ko nga siya nagbuhat-buhat og istorya patok nako. Makita kanya. Nagtinarong ko sa akong pagpanerbisyo. Dili ba dyan ko ilag labaw na ko granggo basta binuangan ko. Maantigor ba ko manabla?
Tan-aw lang unya natong kinsay magkamumho. Yun na. Si Professor Charles. Naadto sa to siya sa opisina sa hepe. Mahimong naara nila duha. Pero, mahibawan ko na gihapon ni pa. Mahibawan ko na gihapon eh. Taxi! Oh, occupied. Ang akong phone. Uy, si Andre. May return call siya. Pastilan. Tingali, nasuko na ni siya na ako nga nanawag ko. Naibaw ra ko nga busy kay siya permi. Sa mangkot nga, kalit man mingit-git ang akong pananaw sa pagkasaba sa hepen ako. Hinungdan nga wala eh. Misunsa kong misway kong tawag ni Andre. Tubagon ko na lang ka ni. Tubagon ko na lang yun ni. Masabot na siya kasuko na ko kung dili na ko siya tubagon. Hello? Hello, Andre? Candice, sa iya ko'y kalagat may problema. Bastalan, Andre, kuan, kining, mga kong sorry nga, ang imong number ang ako na-dial, dili palang gidugay. Kuan, magod, kining, na-mental block ko. Na-mental block ko, kadiyot sa akong kalagot. Mong, Sulti ko kung si problema. Basta may katabang ko. ayun na lang, Andre. Naibaw kong busy ka. Okay na, madara. Candice, sige na, sulti. Ano sa'yo problema? Gusto kang masuko ko nimo kung di ka masulti. Sulti. Ano sa'yo problema? Di may mo nili ka masulti na ako. Ba ako manangiglain mo. Ipagkasama ko na ikaw sa matuod ko gyud ngayson. Nganong dili ka man pasakahan og kaso kung may ebidensya nagkinsan ng mga tao nga nag-akusar nimo nga involved ka sa drugs? Maubitan na akong argumento sa hepe nga nagpatawag na ako. Ako siya tingnan nga kung wako'y kwarta at bangon ako kinsa man ang mga salbahisang naghimuhimong istorya batok na ako. Wa kay angay kadukan kanis. Kay wa kay gihimong dautan. Ang ako lagi kalagutan, Andre. Kay diretso lang kog kasaba sa hepe sa pag-adto nako sa opisina. Nakalitan ko nga nung isok ayon siya. Itulog-tudlo ko, itulisok pagyud ko. Kada pagkauho lang kuno ko niya. Mag-among-among lang kuno ko niya sa iyang pagkahepe. Kay nagtinarong kuno siya sa iyang serbisyo. Abi kaniya wa ko nahibaw-an kung sa iyang mga racket sa gawas. Di na lang natudugagan pa ang problema, Candice. Di na tanak. Total, kung tinuod siya nga nagtinarong sa iyang pagpanerbisyo, suklian magyunig kayo. Pero kung namakaklang siya o gigamit lang ang iyang kaugalingong uniforme, isip hapin sa iyang mga binuang, maabot ra ang hustong panahon para niya. Mausap ito na akong giyon na. Kalma lang, relax lang. Kay dili na ito katulgan kaning hitabuha. Dili man sa ingon nga pagunsa, gawas nga nasuod na nato ang regional director. Sa ako usab nga pag-adto sa kauluhan, uban sa mga kadagkuan sa kapulisan sa nasod o sa armed forces, uban mismo ang presidente. Sila misulti na ako nga kung may problema ta din sa Cebu, labi na kung police matters, patawgo na kuno ko, kay sila na mosulbad kuno sa problema. Mao ba? Pastila na. Ayaw lang ana, Andre, kay tingalig. Di na mahimo, Candice. Sayon-sayonon ka nalang kinsa ng mga tawhana nga nagbinuang nimo. Kay di na mahunong ang mga binuang o korupsyon sa panerbisyo kung pasagda na ito kining klasya sa mga tao. Pero Andre, tingalig, mamiligro ka. Mamiligro? Daga na tag nahiagyan nga mga ambos ug peligro. Karon lang tamadlok. Usa pa, kung gigamit nila ang ilang posisyon ug impluwensya, may impluwensya sabta nga nagsubay sa gusto. Basta, dili na nato sila sibugan, Candice. Andre. Basta, di ko gusto nga nagdaugon ka. Suklan ta sila. Kadiyot lang, Andre. Kadiyot sa... Usa mo na. Maumag ka nga, suklan ta ni sila. Usa sa akong ginudahan nga may kalabutan sa pagbot-bot og istorya patok na ako. Katong Professor Charles. Si Professor Charles? Nakuha ko na!
Bingo! Kasugaro yun ni mo, Professor Charles Bingo. Bravo! Na ka na sablihang animal ka! Lisod sa kayo, Prof, kung mag-istorya ka nga, ikaw ra. Abi na lang, nasugdan ka. Unsa? Pawarya. Mientras wa pa ko masoko! Ayaw lang gugog papawa, Professor. Wa pabitaw ka masuko. Professor Saboy, analangod ko mula ka kung masuko nagyud ka. Hilom! Okay na ko pailumon. Ayaw lang papawa, Prof. Bitaw, Prof. Ganong kalit ka man lang misinggit o bingo. Nawa ka man ka magkadaog. Why man, Prof? Why man? Kay nasulbad ko na ang konsepto sa pag-weekend o pagpahuyang sa usa ka humanoid robot, Bravo. Nga ako magamit aron makuha ka tong Ethan ni Andre Martin. Ni-open ang phone. Mihayag na unta to kalit lang ang miitom ang screen sa akong phone. Pero connected. Nagpasabot niya na si Ethan. Ethan, habaw ko nga ka. Og nagpamati lang ako. Nga nawa ka magpakita. Ethan? Oh, namati ko ni mo, Fiona. Daan palagi ko. Nga naa ka og nagpamati lang. Gusto ko makita ka. Ikasubok ko, Fiona. Dili na ako magpakita ni mo bisan sa imong phone. Kung wala kay igong rason nga angay ko nga magpakita ni mo. Unsa? Pero, ngano, Ethan? Ngano? Ayaw na ko patubag ka. Kaya dili ko mo tabutubag. Ethan? Wala na ako makita si Fiona gamit ang iyang cellphone. Tungod sa pagbiya niya sa link nga rin ako. Samtang si Andre, tungod sa iyang kahapo din sa laboratory. Sa pag-atiman sa akong skeletal framework, aron nga mabalik ako sa normal nga estado sa pagka-humanoid robot. Sa akong tanaw, samtang aniya ako sa quantum computer, nga iyang gibutangan sa kinatibukan kong consciousness o panghuna-huna o pagkamatngon og buot sa mga butang nga ako makita sa palibot. Dili gid kini niya madali. Tungod sa kadaghan sa mga hardwares nga components nini. Wa pay labot sa mga connections o bisa na sa buot niya nga pag-update o pag-upgrade sa mga softwares nga kaniyang na-install sa akong system. O kining iya gibuhat. Igon sa wala kini kalainan nga iya kong gi-reformat. But at least mahimo kong makita o masinati ko gihapon siya. Og labaw na gid si Fiona. Fiona. I'm sorry, Mark. Nga wa pa nako totally maatimanukin mo ang proposal sa BFD Holdings o sa Worldwide Traders. But I have already the executive summary, company profile, business plan, market analysis or feasibility study, financial projections and legal documents like the SEC or SEC or DTI registration. Business kuwang na lang ini. Ang organizational chart and resumes of key personnel na lang. Letter of intent ug ang product or service information. Oh, ba ma'am?
Hapit man dahil Ma'am Fiona, no? Magpaabot lang ko. Oh, pero dili pa ginin ako matiman ron. Kay busy mi si Andre about ni Ethan. Mao ba dahil? How's Ethan man dahil tuod, Ma'am Fiona? Na-miss ko na ako ang mga panahon ni Ethan diri sa office. Kaya huwag yun siya kalainan sa usa ka matuod nga tao ba? Ngayon mo makasulti. Nga ma-outsmarted gani gid ang mga tao tungod sa iyang ka-bright. Sa iyang pagka-smart gid ba? Nagkasugat man gud og grabe nga aksidente si Ethan, Mark. Og sa akong tanaw, murag gi-overhaul gud niya ang skeletal framework ni Ethan. Murag bitawag computer unit nga iyang gi-repair tungod sa damage ini. And at the same time, ang iya usa nga system. I mean, way kalainan nga iyang reformation si Ethan. Uy, mao ba? Ingon ana na mo? Yes, Mark. Mao nga physically sa pagkakaroon, dili pa nato makauban si Ethan. But his consciousness, nagpabilin pinaagi sa pag-upload kaniya ni Andre sa quantum computer. O ba, ma'am? Ka-complicated ko dahil anong Ethan, no? Dili ba rin na masansayon mo? Yung may ano-yano? Nagkasabot ka ba sa akong gisulti kanimo, Mark? Kalabot ni Ethan? Pastilan, wadyo ko nasabtan sa imong ipanulti, ma'am. Kaya wadyo ko inuhaw na mahitungan na ng mga field ay nga na. Wadyo ko alam ka na, ma'am. Pastila ni mo, Mark. Nakigtubay pagid ka sa akong istorya. Unya, wa di ay siya hisabtan. Sorry kayo, Ma'am Fiona. Pastila ni mo, Mark, oy. Nagdahom uroy kong nagkasinabot ta. Unya, tuwa di ay. Kamusta, Professor Charles? May tawag ka. Mitawag ko nimo, Nikolai, via hologram. Kay nasulbad ko na ang gihatag mo kana ko nga konsepto para sa kahuyangan sa saka humanoid robot. Mao ba? Sigurado ka ba, Professor? Nga nakuha mo na kiyang kinay? Nakasiguro ko, Nikolai. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Pila kadlaw mo kinig na sulbad, Professor? Ha? Dulaan sa usa ka semana. Dulaan sa usa ka semana. Oh, Oya, ulsa ang nahemo mo ang kanto siya. Pastilan. Pagkasayon raman di ay Nikolai. Wa ko magdahong nga musang ko sa magnetic field. Mao raman di ay ang solusyon, Nikolai. Oh, nganong di katawa ka? Magukada ka kung nganong nikatawa ka. Sa kasimple sa problema, nga kung ihatag ka na mo, Professor. Nga suposto ba'y masolbad mo kinay sa pipilan lamig ka oras. Epan matod mo, nasolbad mo kinay halos mo sa kasimana. And it's amazing, Professor Charles. Tell ba? Wa ka naman lang muhatag ka na ko diretso sa ideya, Nikolai. Kon, gidiretso ra unta kinini mo, maliho kung tadayo nato kini sa labing madaling higayon. Nga nini unta higayon, ha? Nakuha na nato si Ethan. Gisuwayan ko lang ikaw, Professor Charles. Gisukod ko lang kanon sa kalantep ang emong unahaw na o panabot. Sa simple lamang kayo nga butang ang konsepto. Nikolai. Ang kinay nagpahayag lamang kung sa ang kalidad sa imong pagka-scientist at pagka-inventor. Ang salakaw nga pagkasolte, ang kanon mo man ang tele, nagmatuod lang kinay nga layaw nagyan kayo ang imong kahibaw sa pagkautukan ni Engineer Andre Martin. Nikolai.
Ingon kini ni Nikolay, pasabton ko ikaw. Wa na ka magpaabot sa bisan unsa mo pang pagpasabot, Professor. Nikolay, But anyway, dili kita mo focus nani. Ang mahinungdanon karon, nga mo lampos kita sa ato karong gitinguha. Nga makuha nato kanang etan nga inbensyon ni anang Engineer Andre Martin. O gali na kinahanglan nga ipasikarbo mo pa ang imong kaugalingon nga mao kini o mao kina. Ang importante nga mahimo nato ang plano, ang bagong plano nga makopya nato ang tibuok konsepto o nga kan mahimo mapalapuan pa nato ang maong etan ni Andre Martin. Mao ka na'y labing importante, Nikolay. Kana, mao kina. Ang gusto kong mahimo nato kinay sa labing madaling panahon. Ang nasayad ko, nga dili mo kini kaya, nga ikaw ra. Unsay buot mong ipasabot, Nikolay? Gusto kong makikoordinate kani Colonel Beje. Ha? Unsay imong ipasabot niya na, Nikolay? Kabahin ang Colonel sa pondok. O gawas nga, influensya siya, aduna usab siya ang mga tao o mga sakop kayang magkawit sa maong gimbuhaton. Kay bisan pag dili kawangkon, dili magiging kaya nga mag-inusara. Maong nagkinahanglan kagyan kanaya. O isabtan mo tingali ako, Professor. Pero... Dali na kinahanglan nga ikaw pa ang mag-contact sa Colonel, Professor. Siya na ang mo-coordinate kanemo. Kananing higayon na. Dili lang ang inbensyon niyang etan ang atong kuhaon. Lakip na mismo si Engineer Andre Martin. Unsa? Hello, Professor Charles. Kumusta? Kumusta? Pitawag ko nimo, Colonel Beche. Tungod ni Nikolay. Huwag ko magtuo nga. Dugay ka na din sakop sa maong organisasyon. I am expecting your call, Professor. But this time, hindi natin gari minungdanon nga isgutan para ito karaptaga. Ay importante nga matuman na ito ang isang sa organisasyon. Let's work together as professionals. Overall suman lang mamutang or conflict na ito sa maging maigayon. Angin na ito kaya pinapin o iputas kalibot. Sanglit, usara kita. Okay. Ano sa kita magkita alang sa plano, Colonel? Sa labing madali nga panahon, Professor. Kung buhi pa lang unta, Andre, katuntulo ka mga tao nga sakay na atong sakinan, nga tuyong midas magang etan. Dako gid unta ang puruhan nga mapasok ka sila sa kalambigitan ni Colonel Beje sa nahitabo ni Etan. Wabot rin po na gustong higayon para ni Colonel BJ, Candice. Pero mahitabo ka na, Andre. Daghan og kapit ang Colonel. Influensyado siya. Ug mao kini ang rason nga kun doon na untay mga entrapment operation batok niya. Mahibong ka na lang kung nganong idlas magkaayo siya ug makalingkawas gihapon. Dili ang tanang panahon, buruyog niya. Basta salig lang. Wabot rin niya ang maong panahon. Kay way buhat gadawtan nga muangkod. Hinaot pa unta, Andre. By the way, kumusta si Etan? Well, nagpadayon pa nga akong pagtrabaho niya. Hopefully, itugot sa panahon. 2 to 3 days, matapos na nako kini. Ug mabalik na siya sa normal niya nga estado.
Di sakit madali ang tanan. Tungod kay nag-upgrade ko niya. Kay bisan to do gi-consider na siya sa kadaghanan nga dakog kahimuan tungod sa mga accomplishment or contribution sa national interest and security. But still, as required sa ahensya sa gobyerno, nga ma-confirm kaniya nga mahimong kabahin na sa community, nga makiguban ka nato, nga normal o sama na gyud sa katao. Abi ni mo, Andre, na-miss ba yan ako siya? Mao ba? O mismo ikaw? Candice. I mean, ang atong company, uban ni Ethan. Well, mao lang sa siguro to. Salamat sa imong pagpanawag. Okay. O, ipangusta na lang tayo ko ni Ethan. Makabot ka niya ang imong pangumusta. Sige. Bye, Andre. Bye, Candice. Naluoy ko niya. But, gusto ba niya? Ugwan ay angin nga mulagbaw panini. Napalimutan ko. Nauo ko sa kong gibuhat. Dili ko tagad ang angay nga isulti, pero... Oh, God. Unsa kaya huna-huna ito? Nga naman kit gabisan ang sauna kong tudlong akong kagalingon. Nga dili na maguna-huna ni ining pagpatia. O gahikalimtan na lang kini. Apa na, dili man dyan ko makahimo. Nga nung dili man gyud nako kaya, bisa sa makadaghan ng higayon, nga maatod niya nako, inigsuon ra gyud ang iya diri nako. Nga nung, Andre, nga nung nagkatakdo pa maging pagbalik ang atong mga daan. Nga naman. Wa ko ikaw disturbohan dito sa imong laboratory. Kay nahibaw kong busy ka. Og, gikapoy ka usab sa upat na kaadlaw mong pagpuwaw para ni Ethan. Fiona. Pero nanak ko sa final stage. Hopefully, in 2 days, mabalik na si Ethan physically. Mao ba? Sorry. Mag-andam pa ko sa imong pagkaon. Ayaw na. Ay napaghago pa. Ayaw naghago ay mong kaugalingon. Kaya wa pa sa gubati kagutom. Sayo-sayo kang nag-dinner gabi eh. Mga before 7 pa to. Nya karon almost 10 in the morning na. Nya karon wa ka lang gihapon pati ag kagutom? I know, I'm okay. And I can manage. Para yun lang kung unsay gusto mong himon. Di na necessary nga atimanon pa ko nimo. Bitutok siya na ako. Ug silab tunon kayo ang iyang tinanawan. Fiona. Si Candice katong nitawag nimo. Dili pa lang dukay, di ba? Yes. Si Candice kito, Fiona. Sa iyang tuyo. Nag-update lang siya nako bahin ni Colonel BG. About sa unsa? Kabahin na itong tulo kasakay sa sakyanan nga midas magkangitan. Nga matod pa sa gihimo nilang investigasyon nga mga tao gato si Colonel. Mao ba? Mao ka na, Fiona. Nga sa ato pa, kung tinuod ng mga tao kato sa Colonel ang tulungan na matay, masabot nimo nga nagtingwa silag dautan kang Ethan. Ug kung imong palawman sa pagsabot, nga kung nagtingwa siya sa kaalautan ni Ethan, labaw na gitingali nimo, Andre. Ug usa pa, unsa may iyang makuha ni Ethan? Nga si Ethan namugna man tungod nimo. Kay kung wa ka pa, wa man usab si Ethan. So, dayag na lang nga si Colonel BJ nagtingwa sa gyud og dautan nimo, Andre. Pero, dili ba managigala mo? Kung tuhuan tang nagtinguha usab siya og dautan nimo, sa unsa nga rason? Nagkahimo ka ba og sa niya? Ha, Andre?
Andre, igo ka lang ni tanaw na ako. Wa ko mahinumdum nga nakahimo kong sayop niya. Nga nagabangi mi. So, unsa man di ay nga may kasilo siya nimo? Basta, wa ko masayod. Ha? Tingali ba yaog milimod ka lang? Kay dili ka gusto may ibaw ko. Fiona, Who knows? Natungod kini sa usa ka babay. Gusto ba ko? Ha, Andre? nga bang miabot man ka ng punto ka? Ayaw lang kalain. Kasi nasayod. Dili ka lang buot nga may ibaw ko. Kinaglikay kang malain or masuko ko. But no. Kay up to this date, wa ko'y right nimo. Dili pa. Fiona. Noon sa maning bayana. Iyar ganing istorya. Siyar sab ang malain. Unya mo kalitag dili mo tingog. Uy. Wa ko pa man dali ma-off ang akong phone. Kinahanglan ko dito na i-off kini. Aron nga, dili ko madisturbo ni bisan kinsa. Ilabi na gud during the installation sa mga software ni Ethan. Sa pag-upload usab nako sa iyang system. Sa mga neutral scheme. Nga mo mi-connect sa iyang mga senses. Ug ang pag-review usab nako sa files or data nga nasave sa iyang memory. Sa mga history and activities sa iyang presensya. Sa bisan diin nga dapit nga iyang abot. Ug sa tanang tao nga iyang na-meet personally. Ethan, Yes, Andre. Niyara ko. kinahanglan nga i-shutdown ko na ikaw. Kaya nahuman ko na pag-install ang mga hardwares sa imong skeletal framework. And I am about to proceed sa final stage na, which is the installation of necessary programs. Mo ba? I am very happy to hear that, Andre. Buot ko na nga ma-shutdown ko na ikaw. Aron nga during sa pag-transfer ko kanimo to hard disk, sa imong total consciousness diya sa quantum computer, malikayan ang interruption or else makurapid kini. Nga mao na hinon ang makalangay sa imong pagkabalik ngadto sa normal nga estado. Okay, Andre. I am ready. Okay, Ethan. Aniya na sunin ning disk ang kinatibuk-an nga consciousness ni Ethan. But I need to see all the files first. Ug need nga ako kining mascan to make sure nga dili kining mavirusan nga mahimo makakos sa paghinay sa processor. Natsi ko ng almost tanan nga files. Ug limpyo kini sila. Diyang ako kining giscan to auto-eliminate sa posibleng viruses nga magkahamper sa iyang system health. Unahon ko kini pag-check ang history and activities ni Ethan. Autobooting kini mong hard drive ug automatically mo pligid ang tanan nga na-store din ang video. I-insert ko na kini sa CPU ni Ethan. Niya. Nag-boot na yan. Automatic kining mibasa. Ug mi play ang video. Si Ethan kining nga naglakaw sa kawas. But I need to check all these files. Ako nalang i-delete ang unnecessary files nga na-stored din. Mao kini ang plano, Professor Charles. Kinahanglan nga magkuha nato si Andre mismo, personally. Nasayo na ko niya na, Colonel Peche. Kaya mao ka na'y among ipanagsultihan ni Nicolay. Mahimo ba ang mamaltik, Charles? Okay. Salamat. Nasayon kita nga dili usab sayon ang pagkuha ni Andre. Daghan na kitag mga pagi nga gihimo. Nga nagtuot ang epektibo. But di ay, we failed.
mapakyas ta. But this time, dili na tamayong mapakyas pa. Bisan pagbuhaton ta ang pinakasimpol nga plano sa pag-sit up kag Andre mismo. Hinigayon na, Profesor, gamiton ta mismo ang mga tao nga naara sa palibot ni Andre. Nga mao'y mga tabang ka nato nga makuha ta siya. Unsay bot mong ipasabot, Colonel BJ? Relax lang, Profesor. Nasayod kita nga dili na karos sayon ang pagpagawas ni Andre sa iyang kipuyan. Labi na yun sa iyang laboratory. Kana tungod nga siya nakamalay na yun personally. Nga naanay mga tao nga nagtinguha kaniyang dautan. Usa pa, busy karon na siya sa iyang pag-ayo o pag-upgrade ni Ethan. Nga kung mulampos na siya, dili na yun kinisayon nga makuha pa. Tinuod ba ka ng imong gisulti, Colonel? Od sa tanang tinuod, Professor. O giunsa mo pagkasayod na ini, Colonel? Ha? Giunsa mo sa pagkasayod na ini? Ingon suway kabutangan siyang gibating kalipay. Diyang nabati niya, nga hapit ko na mabalik si Andre. Sa naandan niyang estado sa pagka-humanoid robot. Kalain sa kong gibati. Nainsulto o gibati kong pagpangabubo sa gipakitang reaksyon ni Fiona sa hapit ng pagkabalik ni Ethan. Nadelete ko na finally. Diya sa computer ang mga files nga gikan sa history and activity ni Ethan. Ug nakasave na sa daw kong copy diri sa akong cellphone. Buot ko na kini makita. Apan, gikulbaan ko. Gibati kong kahadlok nga. Nga dili ko makauyon sa ako unyang makita. Oh God. Unsa kini akong gibati. Unsa man kini. May namatikdan ko ni Andre kakaniha. Sa mong pa nagsulti dito sa laboratory. Murag pag doon na siya dili buot nga akong masayran o makita. Nagunit siya siyang cellphone. Huwag ka siya gikasulti na ito kayo na. Nadili niya buot nga akong masayran. Oh God. Lain na hinuon ang ako nga nauna. May gitago ka si Andre na ako. Si Candice ka? Ay, pagkainit sa panahon. Alindangar kaayo. Parag, wala yung hangin hapit ka ni. Ug bisa todo ni ako sa landong. Dini sa akong area nga nadisinuhan for police visibility. Pero ma-feel yun di mo ang grabe nga kainit. Muuwan man tingali. Ay, pastilan. Mo di tingali nga, humid kaayo. Kay, tuwa man di ang baga kaayong dagom sa unahan. Murag muuwan yun din nirong taong-taod. Ay, pastilan. What na? Mutubag na yun ang panugdog og kilat dito sa unahan. Diyan may baga kaing dagom. Wala dili na gini kapugan rong taon-taon. Mauwan na gid ni. Kisap ni mitaw. Kadit. Suwaw. Uy, ala si Fiona. Nga naman ka? Unsa pa kay ang tuyo? Hello, Fiona. Hello, Candice. Nakadisturbo ba ko nimo? Nakadisturbo? Nga no good. Oy, Fiona. Di ako sa field, sa my downtown. As usual, for police visibility. Okay. Kuan. May gikasulti ka kaganiha sa phone? Busy magutos ako ang pagtawag ganiha. Karon pa ko makakontak nimo. Mao ba? Wa man ko gikasulti. Wa sa ko makabati nga miring ang akong phone. Hala, pastilan, nanawag day ka? Ha? Nga naman day unta. Nakay patabangan or onsa diha? Kuan, kining... wa good. Ang ako lang nga bilaay ko diri sa bahay. Mga mitawag ko nimo. Di ay.
Ay, nabitay ingon ana usahay. Bisan on pa ang atong phone. May mga higayon nga busy, bisan wa gamita or unattended, bisan on. Mao ba? Maingon anak gidi ay? May ingon ana man kuno. Either network problem or may issue ang ato ang phone. Pero matod pa sa mga bugoy nga akong kaila, nasab ko na ingon ana nga ang problema ang owner sa phone. Oh, mao ba? Nga naman ko no. Kada ko nung nag-alibay. Naasab gay ingon anak. Dili na ako ha. Ang technician to sa phone ang nag-ingon. Maybe joke na tong iya ha. Maybe sa tinuod. Tuod, kumusta si Ethan? Oh, na-miss na yun ako siya. Ha? Kanilot ka kung dili pa siya robot, no? Nindutin siyang himuon nga boyfriend, dili ba? Oh, joke. Ay, bitaw, basi na kailaing tuyo. Wow. Anya, maulang to. Ayaw nag-imay na akong pagpanawag. Gilaay lagi ko. Bye, Candice. Okay. Bye, Fiona. Oh, maura to iyang tuyo sa pagpanawag. Kay gilaay. Fiona. Pastilan. Upaman mabalik si Siko nga ako ang partner din, he. Nga gipaunan ako lunch. Nakatug, mantingal tos ibabaw sa mall. Dinto siya mag-lunch dito. Karon lang juga tawana ka ba? Ganihara kay ka ha. O pa ka mabalik din, he. Tanawa niya ron, oh. Makita gini mo. Naglangay-langay ka. Ay, salamat. Nahuman ko na ginugtaod ang tanang hardwares ni Ethan. Kapoy-kapoy na ako, medyo... Ay, nangapit na sa tandok ka. Ay, huwag ibati na sa kong kagutom. Mas may tingaling ang mukhaon lang ko. Kay lisod mo at ko sugod sa installation. Unya ba sinog magka-problema at tulo niya sa process. Di ra ba ni mahimong biyaan kung masugda na ang tudagid mo man. Iyon lang sana ako si Ethan. Na, kusog kayo ang prosesor. Nagpasabot nga way problema. Ethan. Hi, Andre. Gibalik lagi ko nimo sa pag-uon. Nauman ako nimo? Mao palang gid ang pagkahuman ako install sa tanan nimong hardware. Next phases is the installation sa mga needed programs nimo. Naniguro lang sa ako nga, gi-review sa nako kung wa ba'y mga issues sa imong processor. Human ko ikaw mabalik diha gikan sa hard disk na kung gitransfera nimo from the quantum computer. Mao ba? Pero, yun na, Andre. May namatikdan kong kausaban nga rin ako. Oh. Ha? Ngano, Andre? Unsay problema? Unsay problema, Andre? Og sunda ang uban pang anib ng sigilanon na sinuwat ni Glenn Eno, si Andre o si Ethan. Kung palihog na ikuno og subscribe sa akong YouTube channel, daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.